Ang kasaulugan sa Higlay Festival, selebrasyon o pasundayag sa 500 katuig nga panagdait, kooperasyon o panaghiusa sa multikultural nga katawhan sa Dakbayan sa Cagayan de Oro o sa tibuok Amihanang Mindanao. Kini ang panagkauban mauyawi sa kalambuan sa atong Dakbayan sa pagkakaroon nag-atubang kita sa hagit sa pagpahibalik sa ekonomiya human na hagsa tungod sa pandemyang COVID-19. Apan ako nagtuo nga ang bulawanong mithi sa mga kagayanon maoy makapabangon kanato. Kini nga pasundayag dako og kahulugan og kontribusyon sa atong mga paningkamot. Tabangi ako na magatuman ang plataporma sa akong administrasyon ang atong gitawag og Rice CDO. Atong saulugon ang atong pagkakagayano, ipakita ang atong bulawanong paghinigalaay sa tibuok kalibutan. Amping kita kanunay, mag-obserbar kanunay sa minimum public health standards, magpabakuna ang nabakunahan na magpabooster. Magsadya kita sa Higalay Festival 2022.